RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Budlaan, Cebu City. Ang gato matatampo nagdasingan ka Dave. Ay, salamat. Kay ubay-ubay kurog na po nga mga mangga ug mga lagot munda. May daghang mga utanon. Makautan gyud ta ini ron. Ako magong hatagan si Kidlin ni ma. Ha? Kitlin? Kinsang Kitlin nga? Wa man ko kaila din sa atong silingan nga naay Kitlin. Ay, ang akong classmate mo good. Mutugbuon ko ron sa syudad aron ako ning mahatod sa ila. Oh, ngiga, special delivery gyud. Wa gud re klase kay ting bakasyon. Oo ma. Dasa kong suroy ma. Puol kayong magpundo din sa bukid mo eh. Magpasyudad sa ko. Ato ko ma. Na, magkabalibad pa ka ko. Mamurag imo naman gyud ning giplano. Pero ipagdugay ha. Balik baya dayon. Oo ma. Ikabot ako dito sa ilang Kitlin ma. Balik tayo ko. Na, tingsik ka baya. Nanggawas ba ng imong bangkel. Mama ay lain. Mangunay mo panawain ako ma. Anak ko nimo. Ang angay nga hatagan ko nimo paglaom. Oh, nya unsa man ka? Nanguyab ka na ng Kitlin nga imong giingon? Tuba. Niyan ako silang Kitlin. Nagsabot kami through text nga padung na ko sa ila aron maghatod ning akong mga bag-ong pupok nga mangga ug mga utanon. Manaog ako din sa motor. Excited na kay kung magkakita na sa bing Kitlin da. Excited na kay ko. Ala, uy! Di ba ginugay milakaw si ate? Nagkaiwas mo gamay. Nilakaw di siya? O di siya mo paabot na ko. Ala na, bungol. Nagsabot na mo? Nandagdali itong milakaw eh. Huwag ito parang hindi mama. Kuan. Ako lang sulti niya. Usang milakaw naman. Milakaw si mama. Ah, maubad dong. Dudo. O unsa mo kasi ang oras mo balik dong? Ano, puro magbibuti. Tanay! Di ko kutubag anay. Di ko sure what time she'll be back. Ah, Sige na po. Ako ang dapat sa ibong gipangdaha. Ano ko sa kayo, ipo nang i-return to sender, di ba? Bugat ba na? sige. Palig lang ko dawat niyo. Pero ako lang siyang huwaton dito. Nagabhian ka man gud sa pagpauli. Nga sayo pa man tos buntagan nilakaw ka. Mga alas 8 pa man to. Mama eh, isuroy gud ma. Ipahimod sana akong higayon mga nakataa kog syudad. Mao ba? Na. Mag alas 8 naman sa gabi eh. 12 oras man sad. Mama eh. Ay nagreklamo mo. Basta kay nauli kong luwas ug wa ko mabinuang. Di ko hubog. Ako nang di ko sabog. Dahil na sa akong gibati eh. Nadismaya ko nga. Wa may makakita ni Kitlin. Nilakaw siya. Wala ba rin matubag sa akong mga text niya? Ano siyang pinahitabo niya? Ay, excited pa kung makakita niya. Sukad nga nagbakasyon mi. Ug wa ni klase. Wala gid mi makakita. Text, oo. Pero kita ay. Wa na gid. Nuktok. Kinsa mo karon? Di rin ko ganahang makigatubang og mga tao ron da. Badchat ko. Init ako kung di ako nang 12 oras kong nagpaabot. Gustos mama. 12 oras kong nadismiya. Nana, kadiyot lang! Hala! Ikaw ang nagli-joy. Habig na ko kinsa. Gisapot man kuno ka ingon si mama nimo. Anong niyam sa ka? Nakitoyo? Ay, nagluto man gud si mama og gamay pahinungod sa death anniversary ni papa. Mao na gipahatan mo ni mama og sudan kay wa man siya mangimbitar. Naghikay di mo? Ay, dili gud hikay. Nagluto lang gud og gamay, pahinungod lang ba? Salamat ha. Ngano ka uy? Kisapot man kuno ka. Ngano di ay? Nga gikan ka man kuno untang naglaag-laag. Nung man ka? Mao di ay. Stila Lain, no? Lain gino? Nagsabot na mo nga nakita mo kay doon na kay ihatod. Nya, mulakaw lang nga dili mo pahibaw. Uyab di ay mo, nga kinahanglan kanya paibawon. Dili lagi may uyab pero
Nanguyab ko niya. Unya, nahibaw siya nga nanguyab ka niya. O ako kasulti kay maglisod ko sulti eh. Pero klaro na kayo sa kong lihok nga nakagusto kay ko niya. Bugerts ka, besti. Ayaw ko daan na. Buratag best friend na na. Magani, unsa ni pagkaibaw nga nanguyab da ka kung dili ka makasulti niya? Dili man na siya ba unique good nga makabasa dayon kung unsay naa sa imong hunauna. Unsaon na lang kung ang imong hunauna dili mao sa iyang gihunauna. Syaro. Dili siya kasabot. Kadako na nako gasto Ay, boogers, good ka. Ambot lang good nimo, Dave. Kung gusto ka, panguyabi og klaro. Di gagyod. Ayaw anong ipaagi nimo hatag-hatag, uy. Oh. Ang tunay na pag-ibig, hindi nabibili, besti. Ay, salamat. Kay balik klase na sad. Magkakita lagi ni Caitlin. Sa halos usa ka buwan. Wala siya reply sa akong mga text. Basta di gi-accept mo itong friend request sa FB. Naka-private mo lang yung post. Di na ko makita ang yung mga post. O di sa ko kasi niyog message. Ay. Hi. Salamat nga. Nakakita na kita. Nagdali ka? Wa man. Mau ba? Pwede nga magsulti lang na ta? Wa makakamagdali. Giblock man gud ka. Ha? Nga naman. Parang kahasan ni mo eh. Di ko gusto nga magka-friend ta sa FB. Pwede rin tingali sa uban ako social media accounts like IG o Twitter. Sige. Kana lang tika i-add o i-follow. Pero nganong gi-block mo ko nimo? O wa na kay reply sa akong mga text. Dili day masabot. Ako, nakasabot naman ko si mong tumong. Kung nga nung maayo ka man kaayo na ako. Pagapalitan ko ni mong foods. Nya, free pa gid ang akong snacks. Unsa may imong nasabtan? Na nagagusto ka na ako. Mao nga to make you stop. Gi-block ka. Ug nag-change kog number. Pero dili na ka makakommunicate na ako. Agay. Sakit sa da. Well, reality bites. Oh. Kung gusto ka nga magtagad pa ta, friends na lang ako to ba? Ayaw na lang gipanguyab na ako. Aron dili ka masakitan. Og ayaw na lang sa pagdahom. Kay wagi kay paglaom na ako, Dave. Caitlin. Sakita sa kulughan eh. Giprangkahan naman gid ko. Kung giprangkahan ka, duwata na lang. Sa pa may iyan ako. Pinanggan ako siya. Dili na ko siya pasagdan. Andam kong mutabang niya sa tanang higayon. Dili ko siya magmahay na ko. Besti, Yes. wa kay looks. Gwapa ra kay Caitlin nga mupatol nimo, besti. Ini sumaga biste. Nalikay. Sugo ako nga. Bago na kita. Sa babae ka. Oh, Samud na ka pasakit sa kulughan. Uram tag ni best friend. mao gani nang giprangkahan ti ka kay best friend ta. Ang tinuod nga best friend mupangka kung unsay bati nimo. Bisan gani ka atubangon kita ka prangkahan ti ka kay sa buko-bukohon ti ka. In short, dili gyud mo bagay. Samud ka sakit. May gani kay iprangka dayon siya nimo. Wa ka pala og dugay. Mao nang mas labawng sakit. Ang pala umon kasawa. Mao nang move on na oy. Naghilak-hilak dia samot batignaw. Ang kabatig gid sa kong naong. Unang dili ganahan ng babae na ko. Oh, Magbahak. Bro, Bro. wala lagi ko makakita ni Caitlin. Murag, simana na. Unsa di siya? Bro. Unsa kay nitabo niya? Muli kami babo, bro. Bro, talk of the town na din sa school campus. Muli kami babo na. Ha? Wala. Bro, mutana ka kunin mo kung ibahaw pa ko. Tubagan lang ko klaro gud. Migo ba ta? Wala, bro. Nakauyab sig ninyo. Nagpaila nga ulit tao. Kanya, ibinuangan siya. Ibiyaan, human, Mama Bruce. Oh. Wala. Di pa igo, gisong sa asawa sa ila. Nauwaw. Mao nga, gipalayo siyang parents. Gipilarga sa Mindanao. O, di na pabalik ko din sa Cebu City. Kaya gibaharan sa asawa nga sa brigag asilo ang naong ni Caitlin. Aron ko ro mubati. Anong ibaw mo sa kana ba? Ay sus! Silingan nila nga estudyante diya ang nabi. Mao nga nihimo siyang sumsuman sa mga tabi-tabi din sa eskwelahan. Yeah. Labi din sila ha. Das daot eh. So, pagigwapo man. Karma Israel. Nagbahay ba ko nga nakaingon ko Karma Israel? Di bigay ito angay na kong isulti. Naluoy ko ni Caitlin. Nabiktima in taon sa tamis nga dila sa lalaki. Nadaot. Saon, pakigwapo man. O taon nga batig na Didma. Nahibaw ko, moabot ra gihapon ang higayon nga
makakita na kong partner na ko. Nga for real, for life good. Di nilang kutob. More power sa RMN. Ngayong adlaw ninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jillian, minyo, sud sa taas-taas na panahon kang Nolan. Okay kaayo among panag-uban tungod kay para nako, I got the right person. Murabag naa sa akong bana ang tanang hiya nga gipangita sa usa ka babae sa lalaki. Og love gyud kaay nako siya. Pero ako magdahom nga kalit kong na problema karon. Punto medikal ang suliran nga akong giatuban. Suliran nga ako gyung gikahadlokan. Ngano? Ingon man gud ini ang nahitabo usa ka hapon ana nga gikan siyang niduaw sa usa ka higala. Ay, love. Oh. Huy. Huy, unsam ni bukol sa imong agtang? Nakakita kag away? Away pa sa to eh. Kano sa ka man makadungog nga doon ako kaaway? Unya anong mibukol ning imong agtang bi? As kang po ang love. Maram ko galit nga nawa sa akong kagalingon sa pag-abot na ko dito sa ilang bro, Jerry. Di padugay nga milingkod ko kay may pahuway o kadyot. Gikan ko nga naglakaw. Wagi ko kalibutan nga nakatuog na ako. Diyan ako makamatman sa sakit sa asawa ni bro Jerry. Kay natuwad na ako galit. O naigo sa nag-igdal nga kahoy ang akong agtang. Miutong ko sa kasakit na. Mauna na. Kanatagdugay naman pagkatuog magabi eh. Mauna ni nakaingon ba? May gani. Kay dili batong hait ang imong natugpahan. Kay kung nahitabo pa, siguro gyud kayong gisi ng imong agtang. Be, malina be. Di manuntik ka. Pag-amping sa taon sa sunod love, uy. Kanong pag-agas sa tubig ko makaadlawon, mao ginay nakaingon. Di nila ta makapahuway tarong. Kay magsige nila tag-atang. Kay kung dili ta mag-atang aron magkapanawd, wa tay gamiton. Ugma, bahala nagway tubig. Ayaw nagatang-atang. Tuhog nagtarong. Kanang gidak o ni mo, no? Mao ginakingon anak Nolan. O sa man, oy, Jillian, wala mo makita. Grabe ang pagburutan imong mata, oh. Ikaw na, wadyo ka kamati ko, anak. Na, madabagay ka mo ka og karne, hasapaan. Lami manggod anti. Nalagi. Pero ayaw palabi. Ang kolesterol ay taon dong. Diet, bro. Diet. Wow, diet? Ah, Ano diet. pa'y manggani ko na nambok na. Kaysa una baya, labihan da utaan na. Murag yung bulinaw. Mao nalipay ka. Kay naingon naman nagbalyin na kadako ng yantian. Okay, manunod og gamay. Pero, may sobra man sa iyang gidakon, oy. Ay, may burot og mayong iyang tiyan. Okay ra ka? Wa kay na matikdan? I mean, wa kay gibati og naingon ni ana ng imong gidakon karon? Ha? Sa pagkatinuod lang, murag, dali naman kong kutasan. Ha? Kung may mga higayon pagyod nga murag, uslo ko dago mga kulugan. Unya, maglisod ko ginawa. Dili naman na siya makatuog na mag-flat o gigda. Maghandagan ni na siya ay. Niya pa. Kusugang mohagok anak niya, uy. Pirmisang mag-alindasay. Pirming damanon, o gusahay, o rumon. Nga naman ka na siya. Dili man siya ngun anak sa daot pa, uy. Oh, kini nagpa-check up ka sa doktor, bro. Murag anata diya napita di magkasinabot bro. Uy, nga naman. Kay talawan nagdoktor. Na brainwash niya sa sayop nga pagtuos ang inahan kaniadto nga ang doktor dili makatabang kun dili mupatay. Naunsa ka man taon, oy. Wa man gud tayo grado nga akong inahan ante. Gawas nga mausa na iyang nadungog atong ako mga apuhan nga nangamatay na. Doon na pag siya yuyuan nga manalambal. Matawag ba natog layo sa buhilaman ang lugar nga gipuy-an sa kuinahan. Mao nga ihasab. Pero lahi man ka, bro, di ba? Naka-iskoy naman ka. Mao ni ako gipasalamatan sa akong uyuan nga ulit taong guwang nga dinhi man nimuyo sa syudad. Utang na ko niyang akong grado karon. Mao nga di kaangay nga mahadlok og doktor. Pa-check up, bro. Maayo ka? Maayo mo lang. Kay kung sa imong diferensya, oy, dali na maatiman. Oh. Unya na lang. May follow up ko og hangyo ingon man mi am kang Nolan nga tumanon ang sugyot sa akong iyaan og sa iyang suod nga amigo nga magpa-examine gyud na lang siya doktor kay sa pagkatinuod lang kalit gyud ko nga mibati kabalaka sa iyang kondisyon wa ko mangandoy nga kawad-an og bana mong wa gyud nako undangi sa pagtambag si Nolan. It seems layo ra gyud sa akong gilauman ang mahitabo kay wa man gyud siya magpakita og interes sa pagpa-check up og doktor. Usa kay gayon ana nagsakay mig jeep di pasahiroan. Naigking ang ubang mga pasahero dihang Sorry miss. ngano nalagpa man ka. Day, sorry. Wato na ko tuyuan. Nakatuog ko. Huwag kasi matutuhod ako.
Dili ni na maya mga pasahero, be. Maril ka mundo ha, be. Mga naog ta. Aron ato ning husayon dito sa presinto. Punyeta. Love, No need to explain. Mituo ko, huwag yun mo tuyo ang napaghid ang imong simod at tong aping sa imong katapan nga pasahirong babae. Tungod kay nakakita ko, nga dali ra gyud ka makatug. Sa nagdagan na ang jeep nga atong gisakyan, natug na ka. Mao gani gisigyan ta kag siko para makamatngon ka. Pero nalipat lang ko gamay, kadun ako'y gilantaw. Kalit nga bi-break ang driver sa tong gisakyan, kay dihay may counterflow nga motor. Ug maauto na dos mo ang imong simod sa naong sa pasahero. Manalang gani, kay wag gyud ta mga butog presinto. Kay samtang naglakaw ta paingon didto, nadara man gyud ako pasabot ang imong kontra nga babae ug nahilot ra sad. Maong love in town. Ayaw paabuta nga naapay laing mahitabo. Sulbaron taning imong kondisyon, mahimo ba? Og doktor ra gyud makatabang nimo ini. Pwede ba, love? Ha? Please? Ang inyong nadungog, pipila lang sa mga panghitabo nga nakapaembaras kay nako. Kung uneasy na hinuon kay ko nga makig-uban sa akong bana, panahon nga doon nami biyahe. Pero mahadlok man sad ko, nga pasagdan ko lang siya sa iyang paglakaw-lakaw, nga mag-inusara lang siya, kay dili usal lang kahigayon nga mula pa siya sa iyang destinasyon. Ang worst is dili na maayo ang iyang performance sa iyang pagpanarbaho, kay karit lang lagi makato. Ngano man gyud ni? Ang ako mga pangutana mao kini. Unang pangutana, unsa man gibugat kay rason nga naingon ini ang kondisyon sa akong bana? Karon naman lang nimidako ang iyang lawas nga mag-slip up na siya. Unsa man kahinungdan? Kaduhang pangutana. Panahon sa tigpahuwa, kapila na nako siya mabantaying restless gid kaayo. Kung ako usahay mag-suffer na lang, kay dili naman lang ko makatug kay kapila na maigo ang akong suso sa iyang kalihok. Dili man sad mahimong maglain kog katug kay mahiubos niya siya. Ikatulo o katapusang pangutana. Nadugang ron ang akong kabalaka kay nagmuo siya karong bag-o nga sigig sakit ang iyang ong. Ngano man kani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jillian. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rini Obra, makig-uban ako kaninyo, muhatag og solusyon o tubag sa kalibo o gumunhap sa inyong kinabuhi. Muhatag ako og tubag, solusyon sa mga problemang puntom, medikal, legal, emosyonal, personal, behavioral, or problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat, suliran, diri ka na mo. Pwede kanyo ipadala sa email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page o diri sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kung magtatampo karong adlaw si Julian, batanon pa ni siya, punto medical. Ako din yung greeting atong mga suking pagpaminaw sa atong programa. Maayong pagpaminaw ni Master Sergeant Dick Katani diya sa City of Naga Police Force Station. Na? Si Don Emilio or Angel Villa Carlos diya sa Ubay, Bohol. Mga amigo ni Roxanne Dayok diya sa San Francisco, Southern Leyte. So the same is true to Upong Sibial diya sa Mlinglanilla, Cebu. Maayong pagpaminaw. So unang pangutana ni Julian, unsa man doy bugat kayong rason nga maingon ini ang kondisyon sa akong bana? Karon naman lang ni nga midako ang iyang lawas nga mag-sleep ug na siya unsa man kaha ang hinungdan. Well, Julian, maningkamot lang gyud ko makatubag kun imong mga pangutana sa among pagtuon sa medicine na gitawag og obstructive sleep apnea. Kini siya gitawag natong naay recurrent waking up o sleeping. I mean, dili straight ang iyang pagkatulog sa gabi because of apnea o lisod sa paginawa. So, mahitabo, wala siya sound or good night sleep. As we all know, tinalam gitag mo sleep in order to maintain our homeostasis, to recharge and recuperate sa atong energy spent. So mahitabo during the daytime giduka ni siya. Mura siya na narcolepsy. Nagatulgon mahitong panahon sa adlaw. So muna gitawag og obstructive sleep apnea. So hinaot nga makurhian ni siya sa labing madaling panahon. Ikaduhang pangutana, kapila na nako siya mabantay nga restless gyud kaayo maong ako usahay ang magsuffer kay dili naman sad ko makatulog kay maigo man akong suso dughan sa iyang kalihok. Dili man sad ko pwedeng ato matulog sa lain nga room kay basig mahiubos niya siya kanako. So well anyway, magtiayon mamudol yan so magduog yung katulog, no? So akong isugyot is muduol ni siya sa labing madaling panahon ug usa ka adult pulmonologist or ENT
mga espesyalista ni mga doktor nga makatubag naman sila mga diagnostic procedure, no, sa hospital setting na sila gitawag namo og sleep study, no. I-measure diha ang iyang oxygen o carbon dioxide nga inunta level during the sleeping time. Anay kahimanan gitawag nato og polysomnography nga gamiton sa atong mga pulmonologist to avoid breathing difficulty during night time. Kasagaran na ni mga pulmonologist mo suggest og the use of CPAP. Kining CPAP usa ni kakahimanan nga mo open sa airway during sleeping time. So dili na ni siya maglisod pag ginhawa. So mao na yung mga posibleng himuon, no. O kumingon nga mao gyud ni kadi man ko pulmonologist. So pero nakibalo ko niana, no, nga mo paluag sa ginhawa kining gitawag nato og CPAP, no. Ikatlong pangutana, madugangan ron ang akong kabalaka kay magmulo naman siya bag-o lang sigig sakit ang iyang ulo. Ngano man kaha ni? Well, usa sa mga inunta hinungdan nganong sakit ang ulo is lack of sleep, no? Kay siyempre kulang kung kagpahulay sumulabad ang imong ulo. Ang uban ani nga mga inunta mahitabo kung na kay obstructive sleep apnea is na kay mga cognitive disturbances, no? Na magkuan ka, irritable ka o dali ka sa puton, dali ka forgetfulness, na kay dali ka malimot, drowsy ka o tantamount to poor job performance, not only job performance ito sa mga estudyante, academic performance, no? Snore ka ni ani, no? Ang uban ani na ay mga leg swelling, hubag ang mga tiil o tantamount to mga heart problem later on. So ako isugyot nga kung naa kay obstructive sleep apnea, please don't drive kay you are more prone to meet some motor vehicular accidents. Okay? So hinaot nga nakahatag ko nimog tubag sa imong mga pangutana, Julian, no? O gikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Alumni Association na sila gipahibalo nga katong mga frequently touched nga mga objects or mga butang kinahanglan nga i-wash gyud ni siya og antiseptic solution like soap and water or any antiseptic solution. Sa man mga butanga or mga lugaraha nga pirmi natong hawiran. Kanang mga remote control sa atong TV, kanang doorknob, kanang atong mga switches. So mao na nga limpyuhan ko na siya. Chairs and tables or furnitures, limpyuhan ko na siya permi. Alright, so daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga aduna sa kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Dili ka mo mangluod basuko nga dugay kayo gitagag pagtagad inyong gipadala nga sulat-suliran. Kadaghan ko kayo may madala diri nga o madawat diri nga sulat-suliran. So akong partner distansya lang ka sa kami ni atong Bathan. So daghang kayong salamat. Gikan ka namo diri tanan sa RMN Radio Nationwide. Maayong adlaw ug daghang salamat.